Before sa atong mga hisgutan ng karon mga bay, bahin sa deuterium, namistaw sa mikadihot bahin no sa logo. So ato lang yaning balikan mga bay kining pagpamista na mo diri sa logo. So ato sa ning ipadayon kining atong discussion karon bahin sa deuterium. Tubig yung thermos daw? Erman, ay, ako picture nga nagatok. Ya, magkaon na gadit. Lalo, burn out pa man, pa may sigla di. Maghapon na itong tanan? May masa. Dito ko sa punto na, pag nawala nito maayo gid, puros ni importante, gikan ni pagsugod na to karon ning diskusyon na aton mahuman. Nakadungog na siguro mo ani nga nikatak na ni dire sa Aburbon sa Pipila na dunay project nga madawat na nato kada buwan 2,500 kada buwan. Ang tinud-anay lang yun, kanang numero nga akong gisgot, wala ko magtugag tinuod na. Gamay na dyan ang numero ha. Sa tinud-anay lang. So, di lang ko, di ko gusto nga mag-expect mo. May pamilulan ka tagwan ra. Oo. Anaw lang ako konsulti. Iman niya mo, lahapa ko na ning pagkasulti agad. So, iman na lang nga 2,500, anak. Pero gawas gila ni. Gawas sa financial matters. Masabda ninyo kung kadausan ninyo unsay inyong gamit. Kung hindi nakabukan na itong hisgutan karon. Dili madugay. Niari diri ang Department of Environment and Natural Resources, DENR, ang Department of Agrarian Reform o ang Department of Agriculture. Kining tulo ka ahensya nag-usa sa usa ka tungong nga usa sa pinakadako na tong problema giatubang na to karon. Dili na ni problema sa Pilipinas lang, sa US, sa China, tibuok na gini. Grabing kainit. Ang pag-asa, maglisod na ganit tag-an. Kabantay mo. Usahay ang atong ting-init. Nay makuwan-uwan. Kunya, panahon sa ting-uwan. Kung ting-init na. Makabantay mo sa kanang dag-om. Buking mo naggamay ang dag-om. Iniglusot sa init, anak. Perting sakita sa init. Diba, naka-feel mo? Litak, do na. Iingon sa mga ahensya karon. Kanasan sila, kanan nila mga discussion, gikan sa ubos, padung sa papaw, kanas na puros na dunay, kanang usara ang ilang punto, anak, nga gihisgutan. Napamatan na, kung sa may hinungdan, anik, pinakagrabe, nga musugutan sa dili, kanang gasolina nga atong gigamit karon. Mao na siya nakaingon, kanang gasolina nga atong gigamit karon, gikan, ako na motor ko. Pila ka mga motor sa tibuok kalibutan, mga sakyanan, usanas na kaingon. Labi na din sa mga pabrika, kaya gigamit na produsad. So, kung sa epekto ani, usanay sa inungdan, nagbuslot ang atong ozone layer. Kinatong kalibutan doon, naghibat ng yuta ni Purma, pero dito, ato kas babaw, hindi mo lang tanaw dito sa kuwan, na perfect na yung pagkalingin, na nakaingon na natong atmosphere. Nga 29 na siya ka-layer, kanang ikaupat na layer, kanang ozone layer, mauna na siya nagtabon. Dili kalahos ang kaning kainit sa adlaw, pero sa to say nga nabuslot ang problema nga ni karon. Murag nagikuan, murag nagbangga ni problema ha. Kay unsa may mahitabo kung wala na ko'y krudo ang kalibutan. So dayon na lang mo tay kurente. Kay kaning kurente gigamit, krudo may gigamit ani. Musugod mo sa dili kaning fuel nga itong gigamit karon mahurot na siya. So, lain na sa problema. Duha na ang problema karon. Kung mahurot ang fuel, mahurot yung mga nasura, asa man ta. Hino na kay Pilipinas. Lagay ba mo nga ang Pilipinas doon ay gasolina? Wala. Naata. Ang problema, kay dili diha dayon maliho kahit na problema ta sa China. Kana lain na sana kay story. Kung mangutana mo ato lang yan ang tubagon, ato lang yung shortcut, kita na abot ta. Na kanon. Kining gasolina mahurot ni sa madugay sa madali. Nya
epekto sa ato kaning climate change na to. Pero doon ay good news. Naay good news. Naapay usap nga makaluwas. Kining gitawag og deuterium. Ano mo pamilya ng gingon deuterium no? Kaning deuterium, kani mga paminawan ninyo mayo. Lahi ni nga klase sa Niining puntuha mga bay. Medyo taas-taas nagjud ning atong discussion bahin sa deuterium. Atong nahisgutan ani nga kini usa ni ka tipiko kabahin sa usa ka isotope sa hydrogen. Kining deuterium. Ya, gawas nga usanis nakapataas ning atong discussion din eh. Di pa lang dugay nga nadawat nato ang report gikan sa International Fusion Tokamak Experiment na diin matud pa sa maong report, being an assembled in the south of France is planned to become an operational karong 2025. Yang matud pa, the aim of this organization is to prove how to create net energy from a fusion reaction, demonstrating that net electricity can be produced from fusion. Will then be the next demonstrating the net electricity can be produced from fusion will then be the next significant step. This is where demonstration fusion power plants or DEMOs will come into play. Ultimately, fusion reactors should generate a vast amount of energy in clean and sustainable manner, providing an alternative current energy sources. Daghan kay mga report mga bay nga nadawat pagid nato ani mostly gid ani nagid sa mga European countries mga bay ang nakatutok ani. So dakong pabor ni mga bay sa atong nasod nga Pilipinas mga bay kay only in the Philippines nga abunda ang atong nasod ning mao nga deuterium mga bay. ako diha sa puputong. May mga cellphone mo, research mo sila. Namay wonder, pwede na nyo i-research na. Ang atuwa lang rin, kutob sa magpalista, kunya kung magpalista mo, basic naman ni pareha na magpilita. 5 ra, pangan, address, niya birth date, edad, kunya contact number. Ang nilagit niya, ang pangan, dili sa pwede nga, butar, pareha na ko, Ryan is marami. Kompleto, bisa dili kay is nga kanang litra na. Full name din siya. Full name, ang middle name. Okay, mapareha dito itong naging, ato ba, Mayo, na pwedeng daghanan ng hatag sa sentro, sa kahil. Yung 50 kapin. Yung di madam, pwede puyas ka mo, pag ano, madami kapin. Hindi pwede nga, di tapos ko kay bawa manong tawag sulti ba. So, kailan kompleto gid siya. Nya take note sa ganyan naman mga Pinoy. May kay mangupya. Kunya gamiton ipangwarta. Kami sa nasa nangupya ni. Duhani sila ka company. Ang nangupya ni, gasuri-suri ni. Kunya mura sad sila tinuod kay nilukat man sad sila say kana Security Exchange Commission. Kunya tagaan sa certify sa nana. Umo na ipakita dito tinuod mi. Kaya naami amo din pero wala gina sila yung authorization dito sa presidente. Kung saan ninyo pag-ilang nga scam na, ang ilahanan na kita na nga ilag na, once ganay nga mangayo sila kanang buwan yung magpalista, involved ganay financial, ilag din na. Basta mangayo na ganina o buwan, naibayad sa isinta, ya IT, basta involved ganay ang scam na siya. Ano yung pinanakabagatan na kami, makuba itaon mi. Kay, tinig ang mong magpanglista, wala ni bayad. Libre na ni. Libre na ni, wala ni bayad. Nya, kaya ba mo kung siya gamit ninyo? Sa, di ba, ako giingon nyo ganina, kung siya gamit ninyo, kadausan ninyo na, dili gina siya kompleto nga 2,500. Butan dala, pinaka-minimum na ang giingon na, butan dala 2,500, doon na siya kuha. 10% ang kuha.
sa kadausan ninyo. Kanang 10% nga ikuha sa inyo ha, para asa na siya, ang 5% ana maadto sa barangay. Kung ang another nga 5% adto sa munisipyo. So makatabang pa mo sa barangay. Makatabang pagid mo sa munisipyo. Atong tabangan ang atong barangay. Kaya ang kini atong barangay medyo lisod-lisod ibaligya. Kay lanla siya. Dili siya panyag logo, klaberya nga. Dapli nagdaan. Kita di sudlunon kita. What if lang ha? What if lang ha kung mapalitaan ninyo nga matawag ng 5,000. Sir, nakaipangutan Si. Kanang mo pa-member mi sir, anak, mo-pa-member namin no. Unsa may ngana na nga mong di pa-memberan? Ang nga sa company? Oo, ngana na, oo. Silbiang ni handle na lugar namo ba? Kausa pa sa. Nga sa man kaning lugar? Dili. Kanang letron kami mo pasa mi nimo. Oo. Sa among pagpasa, ang among mga pangan, asa man mi mabilongan na, unsa may ngan sa among di pamemberan, unsa asa man mi dapit nagpamemberan. Sampol, Okay, ana, good o question. parehas, parehas Oo, sa... unsa Ah. organisasyon. Ah, Kining company karon nga nagliho kani duha. Duha nagliho. Kuya kaning kuan, kining duha ka company nga nagliho karon, kini ra maoy gi-authorize sa presidente. Privately. Kanir din duha, wa na gilain. Kanang uban diha nga, na PDD nga, ang alas, si, unsa pa to? Kana dili gina tinuod. Ayaw gyud mo pagtuo na. Sir, unsa man say purpose nila anang kanang kumpanya anong nanginahanglan man sila daghang member? Okay, nindot pa mata na. Bisan asa ka sa tibuok kalibutan. Once gani ka mabisgot og natural resources, usa na gina kana pareha ng oil. Oo. Usa pa nila yun hatin ni usa sa pinaka-rare. Klase sa nickel. Oo. Usa na gold. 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 Oh, nya sa ng gold kay medyo lablahap ning kuan na. Kung sama ni ana, bisag asa kang nasura, dili na pwede nga ubungon sa company. Na adi na siya beneficiaryo. Bisag asa ka, kinahanglan mao gina requirements nga naa gi beneficiaryo depende sa proseso. Pwede ilang beneficiaryo ang ilang kanang ilang lungsura o depende sa nagpadagan. Basta di gina pwede mawa. Balaod din na, kalimot lang ko sa, ako niya nai-research na ang kanang iyang internet. Kaya pag-concluse ba nga, kanang balaod sa kadagatan, kaniyak sa ito, naman na sa resources. Kanang bulalaan naa na siya. Dili pwede nga, buta na, mina na diha. Nga kanang mga rare kayo nga mga natural resources, na pag-uman, iyaho ras company, yang gobyerno, dili kina siya pwede. Naabi beneficiaryo ang mga tao. Sa sistema lang, wala na kung anong sahon na nila pagpagi. Likewise no, sa Saudi Arabia, kay bao ba mo? Kung sa may mga sakyanan na medyo nailahan ninyo, kanang mahal, kanang sana, limousine ka na. Limousine, mga sana, Hilux. Kaya ba mo ka ng mga sakyanan na dito? Dito sa Saudi Arabia, pangutana mo sa inyong 15 kailan yung OFW na naa dito. Kanang mga sakyanan na, gipalagihan na naglitiun ng tiin. Wow! Mahal ka po na sakyanan na. Tungod kay, dako sila badawat, gadawat man sila. Huwag na yung mga trabaho. Gadawat na sila. So ayahay ka na sila diha.
ingon na po, mahita ko salamat nga imo lang pangutan natin ano pa dyan pagkaibaw ang mga tao. So mo na siya kanang kuha na nga ang tubagan na nga dili pwede nga ang company dili bawal na kala pa nagi dili usahay katong ngamugi kanang gold. Kadungog mo kanang isyu ka na ni Marcos gold. Boto ko dili. Ganun na lang. Kana, daghang ilibutaran ng Marcos kay nanay goal si Marcos ato libutaran. Unsa na naman? Di ang pangutana tinuod. Ha? Sa tinuod lang no? Ang goal ni Marcos existed no. Naa na siya. Pasabton na mga mas may samtang napatay tayo matong Kapag yun ko'y pangutana sir. sige. Kanang, ay, hindi na ko magbay. Sige. Kanang, ang tao manggod sir, sigon sa imong discussion, mura may ganyo, yun kay tungod kwarta man kay, tungod sa panahon karon ang tao mahinahanglan yung kwarta. Correct. Oh, pero once manggod nga magpa-member mi sir, ibutang sad namo sa seguridad ang among kaugalingon nga kung ma-member mi ana, unsa man kanang secure ka mi ana sir or unsa ba? Kay sigon sa imong mga papel up sir, wala mo goy forms, papel ra ba? Papel ra wala mi gibasa nga inana o wala mi papel nga gigayran nga mao ni siya inana. Murag direkta na suwat ba? Di ay lang kakuan sa na ako pangutana lang jud na ako. Okay ha? At ang balik ko yung pangutanahan ha, unsay seguridad ninyo nga nagpalista kay sa papel ra Oh, inana ba? Oh. naagit siya. Bakong niingon ko kanina nga ako na lang sa i-appeal na kung doon na yung nagkuha ninyo alistana na maningil, gawa sa paningil na may bawan yung scam na o sana mga yung ID. Kaya nga mo dili ID. Walay ID. Certificate mismo. Ang form yun naa sa certificate, daily certificate na lang mula bukot na certificate yun nga galing lang. Galing, tabangan naman galing ko nila diya sa San Remigio. Kuha na sila, tulo na sila diya kapon. Bugbo, Dan Bantayan, ang ilang kansa ga apo kay usa sa problema na ko gawas mo ginang pamlit day kay wa lagi wa ko sulod wa tanan unsaon na ko pag-afford nga katong certificate mo gud naginanglan siya kunang bakulor din ya tawaling mo din ang gasto sa kuan so katong certificate adto gid ang final kada usa gid certificate gid siya. Ya, gawas lang sa katong sa ingan nga nagwasis papel nga mahal ni nastanan. Ang pag-imprint ana niya nga unong siya kakulog kay nalagi ko katong logo bitaw. Abot siya o unong kulog. May na lang karon kay murag ambag-ambag sila as ang bulakan na dungog na sa nila kung nga ba nga usap ko ako na sa gigo ako kinakapobre bitaw kay ako lagi ko sa naglihok. Way nitabang na ko. So sila hindi ko anak ko nga kada nga bawat kada usa ninyo certificate gid siya gid dili siya ang ako lang di kuan sa nako sa papel kay ako nang ikuan di man ako matog lista tanan di man ako makuan dili gid pwede mo bitaw na dili pwede nga naagi masayo kay once nga mauji mabuta certificate na ay masikad na usap makakuan gid siya Kayo. wag tang gid siya gid di gastuan na di kuan na siya. Ya, lain sa kayo, ako pakita dito ng certificate, buto na, linya na diyan, dili mo na yung na. Bisa ka na mag-graduate na high school, na dili di pwede nga gilay mo nga, klaro dito, i-stars papel, anak, kinala, final gina siya, kay diri is di-certify, mauna kita siya, detalyado, nga, gitanan. Kuan lang sad ko ni istorya lang sad ko kay Sige, oo. kalabanan man gud sa mga ingon ana. Kinahang naa jud siya forms ba nga pilapan na mo na niya. Karon sa sigon sa akong nabagtan lugar sa imo. Kay papel ra. Papel ra Oo. gyud pa, oo. Kung boto na lang, pwede mo tayo kung mag-imo, kiba itong papel gimitan yan, ay batis-batis ba? Oo. Hindi na rin din ako kaya lagi nga magbukan pa ko, kanang Ya, butangan din ako nga dito. Dili ka pwede mo ngayon forma na ito sa original form. Oo. Dili, kung sa sir, kanang sa sila tawag dito. May letterhead ba? Ito po kay... Di, mo gani. Pwede, bisan ako, pwede na dyan ako mag-imo anak, masan? Dapat ito na, pero no. Murag ma-weird Naaman sila. Oo. Naaman sila. Kanang ang nakabutan mo sa dito kay katong gihatag nila. Kuha nito kapapil na ng gihatag niya, wala na po ba niya, ako na lang mo pasilox. Sus kaya nakabutang dito naman sa nga San Remigio. Pinupuan-puan ako gihapon nila ko para lang gamahan ay siya ba.
Pwede naman Hanggan. pwede naman gud na sir nga. Nakay usaan na dayon. O desidido gyud ang tao, mao nimo pa Xerox ba? Mao lagi ang kuan mo kay kabaling mo magantong gasto. Kung sige lang, okay ra gyud na kay ang tao mo. O, di, Kung listen. pa Xerox man ang tao gyud. Kung gusto lang gyud sila magpa-member ana, para nga mura sa siya ma-certify gyud ba nga inana kaysa nilupad man gud sir, wala ko nagkuan nga. Sige, sige. O ang nilupad man gud sir, murag makaingon ta nga sa matinuod baka ni kay ni-transfer pa. Oo, mas may gyud nga kami gyud mismo. Kami gyud mismo mosuwat atong murag form nga naagitoy name sa babaw kay murag makaingon ta nga i-pass murag okay na gyud. Okay ra gyud ang mga tao sir sigon sa among na ditikan mo kuan ra gyud mo provide ra gyud ang tao og mo hatag kag isa lang nga para mo pasero. Sige lang kay ang usa gina sa ko na problema ha di kanaging Itong form na doon nag-letter. uning na ba. Ito rin, Kay ito rin yung mga formality Oo. ka. pwede mo kita sa buhaton na ako rin mo kuan. Mga organization. Oo, mo hatag na kag usa sir nga. Mupasa ra kanamo or bintin sa imong kuanan na. Kani sad sila willing ra sa gyud nimo pasero sir kay. Sigon sa mong nasabtan kani mga senior dali, willing mo gali ni sila mo pasero spot. Ani na lang kanang Formality na gusto kita kanang ako mamutana ko ninyo ha. Ako okay. Ulawan ko bisag usang pangutana ha. Gawas sa pangutana ha. Ako gyud. Wangkon jud ko tinuod. Parihara magid ha. Ako na ako des dap. Ya, ang akong panginabuhi gyud. Lisod ako sa sitwasyon diha kay akong kanang kong asawa ko buhaton nun. Maglisod ka ni kong bahin sa mong lawas kay kung dili ko mo biyahe ako panginabuhi, matabangan ako ang asawa. Kaysa yun lang ka na maglakaw gikan sa dapdap niya, kuwan dati inita. So may na lang makatabang ko sa asawa pero mag-upo. So ang problema, ang ako sang pangorta. Lisod sa media, ako mo magafi, magarelid, di mo anak. Kung mo biyahe po ko, baka panigaw mo to, kung pangorta, kilay ako maabot. Ang problema, akong asawa sa nababili ko, hantong pila ka adlaw, nakaya niya. Sa akong tulog anak, so siya, murag magkanaan na ko. Kaya muulit ko niya, may man kayo, makapahuway siya. Unya, nidugang pa ni. Wala pa nilagot. Okay lang ko naman, hindi na malikayan mo, kanang uban, mga tao. Kung ani mo, kaya mo to, una sa itili. Oo, gani. Hala, di na kayo. So, nga ko na lang hindi ko ang ginanda. Gawas anang kuan nga. May bawaan kayo, ang tawag nga mo research man din. Ang tawag mo, sulti ba niya sa kitang? Research man din, ano daw kung tinuod ba niya, iyang isulti niya. Pero kung lagi kay tungod sa kining high school kanto karon napahinan ni papilan na to. Matanda ko ninyo. Unsa man willing ko inyong tabangan na? Kung mapurma ka na kuha na. Kaya nga kung anong gidan na, murag mao na siya nakita bitan ako kalabing sayo na lang gid. Mao na ikuha sa papel na. Ang certificate man gud na naa dito. Buabot na akong buwan ha, murag nang si panahon na kasi ako niya ipakita ninyo ang sample sa certificate ng buwan. Kay kami man ka na mura kanang sibing gaguli sa kumpon pa. Nga katong pormaha gid mao gid inyo ha na usay na nato gyud pormaha. Katong may para mako ano di mo para sa timo nga dasig nga mao gid siya. Pero mangayo og dispensya gid kanila gid ko palit tungod nang lisod pagkaya ko pinansyal ni mao gid problema. Tinuod gyud. Mo di ka nang tuwan nya. Ang pangutana siguro ako lang sa siguro ta mong unhan nga nganong wala sila mo provide nga wa sila kay kana man gud walay budget ana ang gobyerno. Kay private ang naglihok. Nya, kana sa sila, gasto na sila sa ilang kaugalingon. Labi na ka ng pagkuhan lang ka na bitaw. Bisay ka na sa malampaya, ka ng kuhan di ka ng mga rig, ha? Dili na ka ng gatos-gatos na libo-libo, billion. Pero ngayon limit ang panglista. Sa ilahan naman to, Hindi din tanang makabenefit sa Dili. o Pilipinas na dili. namay katot o namay kwan. Kuhan, Namay sa kuhan na, Limit ba? sa kuhan na siguro sa sabon no, sa ilubre lang ako sabon. Masin siguro, dili makapakayan nila, kuhan sa tanan. Yung po sa presidente, napatan na, siguro kayo parang ka-benefit na ng mga tao. Dili man ang nagpahibaw pinanan dito sa mua lang ginakuan na or sa pag-isulti ninyo. Ramon na ilang kuan 35 million na jud kuno kakatawa. Ng lain,
Ang resulta na, tapos pa na nakagay, minor sa na, pinili. Na, presente ko. Kami na rin. Oo. Yung kami na nalista, kaya kami na Sa tumupa doon mo na rin. Ano dyan na? Ang susunod barangay sa minor sa na, ay pinili kapitan. Wala pinili ko lang kayo. Sakto, sakto. Correct. Sakto. Sa tinananay lang, no? Dabi to sa lubog man to. Dabi sa pulis Sa- pinili. Lagi. Lagi. Sakto biya na. Sakto na. Sa tinananay lang ba yan, no? No? Ining-abot din sa akto. Words, mo rin may tabo yung gisulti. Mao dyan yung may tabo. Mao dyan siya may tabo. Kaya lagi, gilimit. Kami unsam sa kahon na mo, mamay. So, ingon ani, mabitaw na sa akong part, mako kita hinungdan nga samtang wala pa ko moabot sa time nga by barangay level na akong ingani nga diskusyon. Samtang nagpaabot pa ko sa exact time, kaya mapilis naman lagi di paabot, nga pagkuhan pa ko sa barangay, mag-impodedit ko. Sa mga kuhan na gid siya ba, kanang formal gid nga diskusyon ba. Samtang wa pa na maabot, wa na ko sige ang panahon yun. Ning kuhan jud na sa mga kada sityo-sityo. Kaya para nag-abot sa time, dili ko mabasol, uy, sudap-dap naman din ang kuhan. Ya, unay kasan na niya, pag kuman, wag gimisulti. Wala ni, gibuhat din ako na iwanani. Sa Facebook gani ako ginagiklaro nagkuhan gani ko gana, nag-post gi ko na. Alberto na. Ila sunay. Doon na mag-iuban, latest dito ay. Di latest dito. Akong giingnan nga. Kining ako ka mga bay. Wala ni sa kunuksan ay, wala sa tayong hayan. Kaya gi-inform naman ako. Usa pa sa, dili ka makakuha na kung naman, wala may bayad. Di ka na lang dapat, dapita mo na lang analisa ron. Gawas o ka nang ipabayad ka, kay kung andit siya ka nang bisan pag ka nang na-form, gamitan o ka ng form, o mura formal yan. Kaya ipabayad ito, uy, hindi na mahimog sa bisan kung saan ang organisasyon. Kanang scrum sa'yo, hindi na siya buhaton. Swerte lang sila, nakaling tutorium, nahibaw na ko ani, o kung saan na siya. Ang wala na po damha nga, doon na di ay grupo ani nga, naglihot ani nga, ingunan na ilang sistema, nga kung dahil makadawat nga, tagaan na, kanang may wako kahibawa ka na. Pero kaning word nga dito yun, daan ako nag-ibawa na. Ato pa nakado na lang ka. Oh, ako na nag-research, pag-research ako. Wako mo dyan ko ingon nga, kaya ba din ba? Wako ko ingon nga tinuod, gani, unsan ni. Samot, nagsultihan na mo sa akong numero ron.